Ang sulat alang sa mga Hebreyo, Kapitulo 1. Ang mensahe sa Diyos pinaagi sa iyang anak. Sa karaang panahon, ang Diyos sa makadaghan ug sa nagkalain-laing paagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tawo sa ilang mga sala. Bilingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak labaw pa sa mga anghel. Ang anak gihimong labaw pa kay sa mga anghel ingon nga gihatagan siya sa Dios og ngalan nga halangdon pa kay sa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayoy anghel nga giingnan sa Dios. Ikaw mao ang akong anak, karong adlaw amahan mo na ako. Ug wala moingon ang Dios, ako mahimo niyang amahan, ug siya mahimong akong anak. Sa dihang gipadala sa Dios ang iyang panganay nga anak, nganhi sa kalibutan miingon siya. Kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Dios. Ug bahin sa mga anghel, mao kini ang giingon sa Dios. Gihimo sa Dios nga sama sa hangin ang iyang mga anghel ug ang iyang mga sulugoon sama sa nagdilaab nga kalayo. Apan bahin sa iyang anak miingon ang Dios. Ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan ug uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Gihigugma mo ang katarong o gikasilagan mo ang dautan. Busa, gipili ka sa Dios nga imong Dios. Gilipay ka o gipasidunggan labaw sa imong mga kauban. Miingon usab siya. Sa sinugdan gibuhat mo, Ginoo ang kalibutan, ug sa imong kaugalingong mga kamot, gibuhat mo ang mga langit. Mga hanaw silang tanan apan magpabilin ka. Madaan silang tanan sama sa mga sapot. Piluon mo sila sama sa mga kupo ug ilisan sama sa mga biste. Apan ikaw dili mausab hangtod sa kahangturan ug ang imong kinabuhi dili gayud matapos. Wala gayoy anghel nga giingnan sa Dios, lingkod diri sa akong tuo. Hangtod himuon ko ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Busa, unsa man di ay ang mga anghel. Silang tanan pulos mga espiritu nga nag-alagad sa Dios o gipadala niya aron pagtabang ni adtong luwason sa Dios. Hebreo Kapitulo 2. Ang dakong kaluwasan. Busa, huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel na matud-an nga tinuod gayud ug ang wala magtuman o ang misupak niini gisilutan sa Dios sa angay kaniya. Unsaon man nato paglikay sa silot kun dili kita magtagad niining dakong kaluwasan. Ang Ginoo mismo maoy unang nagbutyag sa maong kaluwasan ug sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini. O gipamatud-an usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat ug mga timaan sa gahom, mga katingalahan ug daghang mga milagro. Nanghatag usab siya sa mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. Ang Pangulo sa Kaluwasan.
Kay wala himua sa Dios ang mga anghel aron maghari sa kalibutan nga umaabot nga mao ang kalibutan nga atong gihisgutan. Giingon hinuon sa usa ka bahin sa kasulatan, O Dios, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya? Unsa ba gayud ang tao nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya sa makadyot nga ubos lamang og diutay sa mga anghel. Gihatagan mo siya himaya ug dungog nga angay lamang sa hari. O gihimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Giingon sa kasulatan nga gihimo sa Dios ang tawo nga magbubuot sa tanang butang, busa naglakip kini sa tanan. Apan karon wala nato makita nga ang tawo maoy nagbuot sa tanang mga butang. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios ihatag niya ang iyang kinabuhi alang sa tanan. Nakita nato siya karon nga gihimaya o gipasidunggan tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Ang Dios maoy nagbuhat og nagpalungtad sa tanang butang. Husto gayud siya sa paghingpit kang Hesus pinaagi sa pag-antos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila nga gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Sumala sa iyang giingon, ipaila ko ang imo ngalan ngadto sa akong mga igsuon. Awitan ko ikaw og mga alawiton at tubangan sa katawhan nga nagsimba kanimo. Nag-ingon usab siya, musalig ako sa Dios. Og miingon pagayod siya, ania ako uban sa mga anak nga gihatag sa Dios kanako. Tungod kay ang mga anak, mga tawo man nga adunay unod ug dugo, si Jesus usab nahimong sama kanila ug miambit sa ilang tawhanon nga kinaiya. Gihimo niya kini aron nga pinaagi sa iyang kamatayon, malaglag niya ang yawa nga may gahom batok sa kamatayon. Sa maong paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi. Sa ingon, mahimo siyang matinumanon ug maluluy-on nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Og tungod kay nag-antos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Hebreo Kapitulo 3. Si Jesus labaw kay kang Moises. Busa mga igsuon kung Kristohanon nga gitawag usab sa Dios, tan-awa si Jesus, ang apostol ug pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. Matinumanon siya sa Dios nga nagpili kaniya, sama nga si Moises nagtuman sa iyang katungdanan diha sa balay sa Dios. Ang nagtukod sa usa ka balay mas dakog dungog kaysa maong balay. Sa samang paagi, si Jesus takos sa labaw pakaayong himaya kay kang Moises. Kay ang tanang balay binuhat sa tawo, apan ang Dios maoy nagbuhat sa tanang butang. Si Moises matinumanon sa iyang pagkasulugoon diha sa tibok balay sa Dios ug naghisgot siya bahin sa mga butang nga isulti sa Dios sa umaabot. Apan si Kristo masinugtanon sa iyang pagkaanak nga maoy gipiyalan sa balay sa Dios. Kita mao ang iyang balay,
kun ampingan nato ang atong pagsalig o magmapasigarbuhon kita sa atong gilauman. Pahulay alang sa katawhan sa Dios. Busa miingon ang Espiritu Santo, kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Sama sa pagsukol sa inyong katigulangan, batok sa Dios sa adlaw sa pagsulay didto sa kamingawan. Didto gitintal o gisulayan nila ako, bisan kung nakita nila ang akong gibuhat sulod sa 40 ka tuig. Busa nasuko ako ni adtong mga tawhana ug miingon ako, kanunay silang nagdumili. Wala gayud sila makakaton sa akong mga paagi. Napungot ako ug nanumpa, dili gayud sila makasulod sa yuta, diin ihatag ko unta kanila ang kapahulayan. Mga igsoon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og dautan ug dili matinuohon nga kasing-kasing. Mauon niya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlaw. Aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Kay kitang tanan kauban ni Kristo, kung magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Sumala sa giingon sa kasulatan, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. Kinsabay nakadungog sa tingog sa Dios ug misukol kaniya ang tanan nga gipanguluhan ni Moises sa paggula sa Ehipto. Kinsa may gikapungtan sa Dios sulod sa 40 ka tuig, ang nakasala nga nangamatay didto sa dapit nga awaaw. Sa pagpanumpa sa Dios nga dili gayud sila makasulod sa yuta, diin ihatag unta niya kanila ang kapahulayan. Kinsa may iyang gipasabot, ang misukol kaniya. Busa, nakita nato nga wala sila makasulod kay wala man sila mutuo. Hebreo Kapitulo 4. Busa, samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makaangkon sa iyang pahulay, magmatngon kita nga walay usa ka nato nga mapakyas sa pagdawat ni anang maong kapahulayan. Kay sama kanila nakadungog kita sa maayong balita, apan wala magpulos ang mensahe nga nadungog nila tungod kay wala man sila motuo niini. Busa kita nga nagtuo nakadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios, sumala sa iyang giingon. Napungot ako og nanumpa nga dili gayud sila makasulod sa yuta, diin ihatag ko unta kanila ang kapahulayan. Gisulti kini niya bisan kun nahuman na niya ang tanan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay diha sa kasulatan gihisgutan ang ikapitong adlaw. May pahulay ang Dios gikan sa tanan niyang buhat sa ikapitong adlaw. Gihisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon, dili gayud sila makasulod sa yuta, diin ihatag ko kanila ang kapahulayan. Kadtong unang nakadungog sa maayong balita, wala makasulod ug makaangkon sa kapahulayan sa Dios tungod kay wala man sila motuo. Busa, may pipila di ay nga makasulod ug makaangkon sa kapahulayan sa Dios. Og nagtagal siyag adlaw nga ginganlag karong adlaw. Nagsulti siya niini tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David diha sa kasulatan nga gihisgutan na. Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Kay kun nakahatag pa kanilag pahulay si Josue, dili naunta ang Dios maghisgot
sa ulahi ug lain pa nga adlaw. Busa dunay adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios. Kay bisag kinsa nga makadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios, mopahulay siya sa iyang mga buhat sama nga mipahulay ang Dios. Busa maninguha kita sa pag-angkon sa gisaad nga kapahulayan aron walay usa ka nato nga mapakyas sama sa nahitabo kanila tungod sa ilang pagkamasupilon. Kay ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tawo. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Si Jesus ang halangdong Pangulong Pari. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundili usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios diin anaa ang grasya. Dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Hebreo Kapitulo 5. Ang tanang Pangulong Pari gipili gikan sa katawhan o gitudlo aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tawo. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siyag mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios maoy magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang paagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili gitudlo siya sa Dios o giingnan, "Ikaw ang akong anak, imo na akong amahan karong adlaw." Niingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, "Ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapari ni Melkisedek." Sa mga adlaw sa tawhanong pagkinabuhi ni Jesus, nagampo og nangaliyo po siya uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan og siya mao ang anak sa Dios, nakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Kay nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ug gihimo siya sa Dios nga Pangulong Pari sa laray ni Melkisedek. Pasidaan aron dili mahimulag. Daghan ang atong ikasulti bahin ni ining butanga, apan lisod kining ipasabot kaninyo tungod kay dugay kaayo kamong makasabot. Dugay na unta kamong nahimo nga mga magtutudlo, apan hangtod karon nagkinahanglan pa kamog mutudlo kaninyo sa unang mga leksyon mahitungod sa mensahe sa Dios.
Gahi naunta ang angay ninyong kanon, apan hangtod karon nagkinahanglan gihapon kamo gatas. Ang nagkinahangla gatas bata pa ug walay kasinatian bahin sa maayo ug sa dautan. Apan ang gahing pagkaon alang sa mga hamtong na nga nakabansay og nakagamit sa ilang igtitilaw aron pag-ila sa kalainan tali sa maayo ug sa dautan. Hebreo Kapitulo 6. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulun-an ug dili kita magpabilin sa unang ang-ang sa mensahe nga Kristohanon. Dili na nato balikon ang mga pagtulun-an mahitungod sa paghinulsol gikan sa mga buhat nga mosangpot lang sa kamatayon ug ang mga pagtulun-an mahitungod sa pagtuo sa Dios. Dili na nato balikon ang pagtulun-an mahitungod sa mga bunyag, sa pagpandong sa mga kamot, sa pagkabanhaw sa mga patay, ug sa hukom nga walay katapusan, ug buhaton ta kini kon mutugot ang Dios. Dili na gayud makahimo pagpahinulsol pag-usab kadtong namiya, kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios. Nakatilaw sila sa gasa sa langit o nakapakig-ambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios og nakatagamtam sila sa gahom sa umaabot nga katuigan. Apan namiya gyapon sila. Dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol kay gilansang nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Panalanginan sa Dios ang yuta nga musuyop sa ulan nga matagak niini og nagpatubo sa mga tanom aron kapuslan sa giandaman niini. Apan kun ang yuta tugkan og mga tunok ug mga sagbot, wala kini kapuslanan ug tunglohon kini sa Dios ug laglagon pinaagi sa kalayo. Apan mga igsuon, bisan kung nagsulti kami sa ingon niini, wala kami pagduha-duha bahin kaninyo. Nasayod kami nga anaa kaninyo ang maayong mga panalangin. Ang Dios makiangayon. Dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang ug sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isigka Kristohanon. Dako ang among tinguha nga ang tagsa-tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Dili kami buot nga magtinapulan kamo. Gusto kami nga mahisama kamo ni adtong nakadawat sa gisaad sa Dios pinaagi sa ilang pagtuo ug pailob. Ang dili kaduha-duhaang saad sa Dios. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad, kay wala nay labaw pa kaniya. Gigamit niya ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang pagpanumpa. Miingon siya, "Isaad ko kanimo nga panalanginan ko ikaw ug hatagan og daghang kaliwat." Nagpailob si Abraham ug nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung ang tawo manumpa, gamito niya ang ngalan sa labaw kaniya ug ang panumpa maoy magtapos sa tanang panaglalis. Buotin awon pag-ayo sa Dios alang kanila nga modawat sa iyang gisaad, nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini gipanumpaan niya ang iyang saad. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab ug ang Dios dili mamakak. Busa kita nga nakabaton og kasiguruhan uban kaniya nadasig pag-ayo sa pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato. Gihuptan nato kining paglaoma ingon nga angkla sa atong mga kinabuhi. Siguro kini og kasaligan. Milahos kini sa tabil sa langit ng templo sa kinasulurang alampuanan. Naguna pagsulod si Jesus didto alang og tungod kanato. Nahimo siyang pangulong pari hangtod sa kahangturan
sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Hebreo Kapitulo 7. Ang pari nga si Melkisedek. Si Melkisedek hari sa Salim, ug pari sa labing halangdong Dios. Sa pagbalik ni Abraham gikan sa gubat, diin napatay niya ang mga hari, gisugat siya ni Melkisedek o gipanalanginan. Gihatagan siya ni Abraham sa 10 sa tanan nga naiya. Ang unang kahulugan sa ngalan ni Melkisedek mao ang hari sa katarong. Og tungod kay hari man siya sa Salim, nagkahulugan usab ang iyang ngalan og hari sa kalinaw. Walay nasulat bahin sa amahan o inahan ni Melkisedek o bisan kinsa sa iyang mga katigulangan. Wala usay nasulat mahitungod sa iyang pagkatawo ug pagkamatay. Sama siya sa anak sa Dios ug pari siya hangtod sa kahangturan. Busa makita ninyo unsa siya kahalangdon. Bisan ang patriarka nga si Abraham mihatag kaniya og 10 sa tanan nga nasakmit niya sa gubat. Karon ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pari mangobra og 10 gikan sa katawhan sa Israel. Sa ato pa nangobra sila gikan sa ilang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. Si Melkisedek dili kaliwat ni Levi, apan mikobra siyag 10 gikan ni Abraham. O gipanalanginan niya si Abraham nga nakadawat sa mga saad sa Dios. Walay duha-duha nga ang naghatag sa panalangin mas labaw kaysa gipanalanginan. Mahitungod sa mga pari, ang 10 gipangubra sa mga tawo nga may kamatayon. Apan bahin ni Melkisedek, ang 10 gikubra sa tawo nga buhi. Sa dayon, sumala sa giingon sa kasulatan. Busa makasulti kita nga si Levi nga nangubra og 10 mihatag og 10 pinaagi ni Abraham. Kay bisan og si Levi wala pa matawo, didto na siya sa lawas sa iyang katigulangan nga si Abraham, sa diha nga gisugat siya ni Melkisedek. Ang balaod gihatag ngadto sa katawhan sa Israel, pinasikad sa pagkapari ni Levi. Kung hingpit pa ang buhat sa mga pari sa laray ni Levi, dili na unta kinahanglan nga mutungha ang laing matang sa pagkapari sa laray ni Melkisedek o dili sa laray ni Aaron. Kay kon ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Ug ang atong Ginoo nga gipahinungdan niini sakop sa laing banay ug wala pagayoy sakop sa iyang banay nga nakaalagad ingon nga pari. Nahibaluan pag-ayo nga ang Ginoo natawo nga sakop sa banay ni Juda ug kining banaya wala hisgote ni Moises sa iyang pagsulti mahitungod sa mga pari. Laing pari sama kang Melkisedek. Kini misamot katin-aw sa diha nga mitungha ang laing pari nga sama kang Melkisedek. Nahimo siyang pari dili sumala sa mga kasuguan ug kalagdaan sa mga tawo, kundili pinaagi sa gahom sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang kasulatan nag-ingon, mahimo ikong pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Busa ang karaang tulumanon gisalikway tungod kay huyang kini og walay hinungdan. Kay ang balaod ni Moises dili makahingpit o giilisan kini ug usa ka mas maayong paglaom diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios. Ug dugang pa niini anaw sab ang panumpa sa Dios. Wala himuak kining panumpaa sa dihang gihimong pari ang uban. Apan nahimong pari si Jesus pinaagi sa usa ka panumpa sa dihang miingon ang Dios kaniya. Nanumpa ang Ginoo ug dili gayud mausab ang iyang hunahuna. Pari ka hangtod sa kahangturan. Busa si Jesus mao ang garantiya sa usa ka mas maayo nga kasabutan. Doon na pay laing kalainan. Kung ang usa ni adtong mga pari mamatay,
dili na siya makapadayon sa iyang katungdanan, busa adunay daghang mga pari. Apan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan, ug ang iyang pagkapari magpadayon. Ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya, kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang Pangulong Pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tawo nga makasasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa ubang mga Pangulong Pari, kay dili man siya kinahanglan nga maghimog mga halad sa tanang adlaw. Una, alang sa iyang kaugalingong mga sala ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang iyang halad sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon sa dihang gihalad niya ang iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilig mga tawo nga dili hingpit aron mahimong mga Pangulong Pari. Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod nagpili sa anak nga mahimong hingpit hangtod sa kahangturan. Hebreo Kapitulo 8. Si Jesus ang atong Pangulong Pari. Ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay Pangulong Pari. Naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios didto sa langit. Nag-alagad siya ingon nga Pangulong Pari sa dapit nga labing balaan nga mao ang matuod nga tulda nga tinukod sa Ginoo dili sa tawo. Ang tanang Pangulong Pari gitudlo aron maghalad og mga gasa og mga halad nga mananap ngadto sa Dios. Busa ang atong Pangulong Pari kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kun ania pa siya sa yuta, dili gyud siya mahimong pari, kay aduna na may mga pari nga naghalad og mga gasa sumala sa balaod sa mga Hudiyo. Ang gibuhat nila ingon nga mga pari usa lamang ka kopya o anino ni adtong atoa sa langit. Sama usab niini ang nahitabo kang Moises. Sa dayon na niyang pagpatindog sa tulda, giingnan siya sa Dios. Himoa gayud ang tanan sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Apan gihatagan si Jesus og parianong katungdanan nga mas halangdon pa kaayo kaysa ila. Sa samang paagi, ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios ug sa tawo mas maayo kaysa unang kasabutan tungod kay kini gipasikad man sa labi pang maayong mga saad. Kung wala pay sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglana ang ikaduha. Apan nakakita ang Dios og kasaypanan sa iyang katawhan, mingon siya. Nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali sa katawhan sa Israel ug sa banay ni Juda. Dili kini sama sa kasabutan naghimo ko tali sa ilang mga katigulangan. Sa adlaw nga giagak ko sila aron mamiya gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako ug kanila. Busa wala ko sila panumbalinga, mingon ang Ginoo. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel human ni adtong mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga huna-huna ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Og dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig ka lumulupyo ug magsulti sa ilang isig ka lungsuranon. Ilha ang Ginoo, kay makaila silang tanan kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Pasayloon ko sila
sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Sa paghisgot mahitungod sa usa ka bag-ong kasabutan, ang Dios naghimong daan sa nahauna ug ang tanan nga nagkadaan ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay. Hebreo Kapitulo 9. Ang yutan-on og langitnong pagsimba. Ang unang kasabutan may mga kalagdaan sa pagsimba ug mga dapit nga binuhat sa tawo aron gamiton sa pagsimba. Gipatindog sa gawas ang usa ka tulda nga gitawag og balaang dapit. Gibutang didto ang butangan nagsuga ug ang lamisa diin gibutang ang pan nga hinalad ngadto sa Dios. Sa layo sa ikaduhang tabel mao ang tulda nga gitawag og labing balaang dapit. Gibutang didto ang halaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insenso ug ang sudlanan sa kasabutan nga giputos og bulawan. Didto sa sudlanan mao ang banga nga bulawan nga gibutangan sa mana, ang sungkod ni Aaron nga gitubuag mga dahon ug ang duha ka papan nga bato diin gisulat ang kasabutan. Ibabaw sa sudlanan sa kasabutan didto ang mga binuhat o kirubin. Sila maoy timailhan sa presensya sa Dios. Gipandungan sa ilang mga pako ang dapit diin adto pasayloa ang mga sala. Apan niining bahina dili nato matagsa-tagsa pagsaysay ang tanan. Ingon niini ang pagkahanay sa tanan. Ang mga pari mosulod matag adlaw ngadto sa tulda nga anaa sa gawas aron pagtuman sa ilang mga katungdanan. Apan ang pangulong pari lamang ang makasulod sa tulda nga anaa sa sulod. Himuon kini niya makausa lamang matag tuig. Magdala siyag dugo nga iyang ihalad sa Dios alang siyang kaugalingon ug alang sa mga sala sa mga tawo nga wala makahibalo nga nakahimo di ay sila niini. Gikan niining tanan, tin-aw nga nagtudlo ang Espiritu Santo nga ang agianan ngadto sa labing balaang dapit dili ablihan samtang nagtindog pa ang tulda sa gawas. Naghulagway kini sa panahon karon. Nagkahulugan kini nga ang mga gasa ug ang mga mananap nga gihalad ngadto sa Dios dili makahingpit sa kasing-kasing sa magsisimba. Kining mga gasa ug halad may kalabutan lamang sa pagkaon, sa pag-inom ug sa nagkalain-laing mga seremonya sa paghinlo. Kining tanan mga lagda nga magpadayon lamang hangtod usbon sa Dios ang tanang butang. Apan miabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga ania na dinhi. Mas halangdon ug mas hingpit ang tulda nga iyang gialagharan kay dili kini binuhat sa mga tawo sa ato pa dili tipik niining kalibutana. Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit makausa lang ug alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding ug sa mga natingbaka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan, ang dugo sa mga kanding ug turo nga baka ug ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Kini naghinlo kanila pinaagi sa paghugas sa hugaw nila sumala sa seremonyas. Kung tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapos ang Espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod niini si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan aron kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay ang iyang kamatayon nagluwas man sa mga tawo gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila
sa unang kasabutan. Kung aduna gani testamento, kinahanglan kapamatud-an nga namatay na ang naghimo niini. Kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo niini. Mapuslanon lamang kini inigkamatay sa naghimo. Busa, bisan ang unang kasabutan, giuyunan lamang pinaagi sa paggamit og dugo. Una sa tanan, gisulti ni Moises ngadto sa katawhan ang tanang mga sugo sumala sa balaod. Unya, gikuha niya ang dugo sa mga baka o sa mga kanding uban sa tubig. Unya, ginamit ang tanom nga isupo o panaptong dilana nga pula, gibisi-bisa niya ang libro sa balaod o ang tanang mga tao. Miingon siya, mao kini ang dugo nga nagtimaan sa kasabutan nga ipatuman sa Dios kaninyo. Sa samang paagi, gibisi-bisan usab ni Moises og dugo ang tulda og ang tanang butang nga gigamit sa pagsimba. Sumala sa balaod, hapit ang tanang butang kahinluan pinaagi sa dugo ug mapasaylo lamang ang sala kun kini kapaagasan og dugo. Ang halad ni Kristo nagwagtang sa mga sala. Kining mga butanga nga mga kopya na adtong atoa sa langit kinahanglan nga hinluan niining paagiha. Apan ang langit ng mga butang nagkinahanglan og mas maayong mga halad kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit, apan misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudiyo mosulod ngadto sa labing balaang dapit matag tuig dala ang dugo sa usa ka mananap, apan wala mosulod si Kristo aron paghalad siyang kaugalingon sa makadaghan. Kay sa ingon magantos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Karon nga naghinapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makausa ug alang sa tanang panahon aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tawo. Mupakita siya sa ikaduhang higayon dili tungod sa sala kundi sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Hebreo Kapitulo 10. Ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit og dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino lamang kini sa mga maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig busa unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tawo nga moduol sa Dios pinaagi niining mga halad. Kon tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios, dili na unta sila mobati nga sad-an gihapon ug wala na untay mga paghalad nga himuon. Apan kining mga halad sa matag tuig nagpahinumdom sa mga tawo sa ilang mga sala kay ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding dili gayod makawagtang sa mga sala. Tungod niini sa dayon ng anhin ni Kristo sa kalibutan miingon siya sa Dios. Dili ka gusto sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon didto sa halaran ug dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kining tanang mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Unya miingon siya,
ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Adlaw-adlaw ang matagpare nga Hudiyo nagbuhat sa ilang relihiyosong tulumanon og nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyoha dili gayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyoha epektibo hangtod na gayud sa kahangturan. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto naghulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo. Una sa tanan nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila inig abot ni adtong mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing ug isulat ko kini sa ilang mga hunahuna. Unya miingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala og daotang mga buhat. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Manuol kita sa Dios. Busa mga igsoon, may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Jesus. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agianan lahos sa tabil nga sa ato pa pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Duna kitay usa ka gamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Busa manuol kita sa Dios uban sa maminatud-ong kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Duolo nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagbisibis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an og sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kay wala nay sakripisyo alang sa mga sala. Kung tuyoon gayud nato ang pagpakasala, human kita makahibalo sa kamatuoran. Ang nahibilin hinuon, mauna lang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Patyon sa walay ko kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moises. Kon kahukman nga sad-an, pinasikad sa pagmatuod sa duha o tulo kasaksi. Karon, unsa may angay nga buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios ug nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya. Ug unsa may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya. Sigurado gayod nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kay nasayod kita, kinsa ang nag-ingon, manimalos gayud ako ug pabayron ko sila. Ug nailhan usab nato ang miingon, hukman sa Ginoo ang iyang katawhan. Makalilisang gayod ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Hinumdumi unsay nahitabo kaninyo kaniadto. Niadtong mga adlaw human kamo dan-agi sa kahayag sa Dios. Nagantos kamo og daghang mga butang apan wala kamo mabuntog diha sa pagpakigbisog.
May mga higayon nga gibugal-bugalan kamo o gidaog-daog atubangan sa katawhan og usahay nahiapil kamo kanila nga nahiagom niining paagiha. Nakig-ambit kamo sa mga pag-antos sa mga preso sa dihang gisakmit ang tanan ninyong mga kabtangan. Malipayon kamo nga midawat sa inyong kawadon tungod kay nasayod man kamo nga naghupot kamo og mas maayo pang mga kabtangan nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Busa, ayawad ang inyong pagsalig kay duna kini dakong balos. Kinahanglan nga magmapailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ang iyang gisaad. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, dili na madugay. Siya nga umaabot, moabot gayod, dili siya maglangan. Apan ang matarong kong katawhan mutuo og mabuhi. Apan kun may musukwahi kanila, dili ako mahimuot kaniya. Dili kita katawhan nga mosibog og tungod niini mga laglag, kundili katawhan kita nga adunay pagtuo og maluwas gayod kita. Hebreo Kapitulo 11. Pagtuo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tawo sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo gikahimutan siya sa Dios, ingon nga taong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch. Gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala na siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pa kuhaa si Enoch, nakapahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Tungod sa pagtuo, namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios, mahitungod sa mga butang nga umaabot nga wala niya makita. Nagmasinugtanon siya sa Dios ug nagbuhat siyag arka nga maoy nakaluwas kaniya ug sa iyang pamilya. Niining paagiha gihukman niya nga sad-an ang tibuok kalibutan ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya ingon nga usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda sama ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo maoy nagplano ug nagtukod. Mao kini ang syudad nga ang mga patukuranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan. Bisan tuod og tigulang na siya kaayo ug si Sarah dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay na gayud, mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan ug mga balas sa kabaybayunan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios apan bisan layo pa kaayo nakita na nila kini o gikahinangop nila ug miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga lumalabay dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon nagpahayag
sa matin-aw nga nangita sila og usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila maghuna-una sa nasod nga ilang gibiyaan. Kung naghuna-una pa sila niini, makapauli unta sila. Gipangandoy hinuon nila ang labi pang maayong nasod nga mao ang langitnong nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios ang ilang pag-ila kaniya nga ilang Dios, kay nag-anda man siya usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak, ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios. Pinaagi kang Isaac makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac, busa makaingon kita nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon. Tungod sa pagtuo, gisaad ni Isaac kang Jacob o kang Esau ang mga panalangin sa umaabot nga panahon. Tungod sa pagtuo, gipanalangina ni Jacob ang duha ka anak ni Jose sa wala pa siya mamatay. Miakbo siya sa iyang sungkod ug misimba sa Dios. Tungod sa pagtuo, si Jose sa hapit na mamatay naghisgot mahitungod sa pagbiya sa mga Israelita gikan sa Ehipto og nanugon kung unsaon ang iyang patay nga lawas. Tungod sa pagtuo, ang mga ginikanan ni Moises nakahimo sa pagtago kaniya sulod sa 3 ka bulan human siya matawo. Nakita nila nga matahom siya nga bata og wala sila mahadlok sa pagsupak sa sugo sa hari. Tungod sa pagtuo, si Moises sa dako na siya midumili nga tawgong anak sa babayeng anak sa paraon. Gipalabi niya ang pag-antos uban sa katawan sa Dios kaysa pagpahimulos sa sala sulod sa mubong panahon. Naghuna-huna siya nga ang pag-antos sa mga pagyubit tungod sa Mesiyas labi pang bililhon kaysa tanang bahandi sa Ehipto tungod kay gilantaw niya ang ganti nga madawat niya. Tungod sa pagtuo, mikagiw si Moises gikan sa Ehipto sa walay pagkahadlok sa kasuko sa hari. Mipadayon gayod siya ug wala mobalik kay daw nakita niya ang Dios nga dili makita. Tungod sa pagtuo, gitukod niya ang tulumanon sa pagsaylo ug misogo nga isablig ang dugo diha sa mga pultahan aron dili patyon sa anghel sa kamatayon ang mga kamagulangang anak nga lalaki sa mga Israelita. Tungod sa pagtuo, ang mga Israelita nakatabok sa dagat nga pula sama ra nga kiniyuta nga uga. Apan sa dihang misulay pagtabok niini ang mga Ehiptohanon nangalumos sila. Tungod sa pagtuo, nangatumpag ang mga parel sa Jericho human kini libot-libuti sa mga Israelita sulod sa 7 ka adlaw. Tungod sa pagtuo, ang daotang babae nga si Rahab naluwas gikan sa kamatayon nga nahiaguman ni adtong misupak sa Dios tungod kay gidawat man niya nga malipayon ang mga espiya. Mupadayon pa ba ako? Wala nay igong panahon nga maghisgot pa mahitungod kang Gideon, kang Barak, kang Samson, kang Jephthah, kang David, kang Samuel ug sa mga propeta. Tungod sa pagtuo, nakig-away sila sa mga kanasuran ug midaog sila. Gibuhat nila ang husto ug nakadawat sila sa gisaad sa Dios. Gitak-om nila ang mga baba sa mga leyon, gipalong ang makalilisang nga mga kalayo ug nakaikya sila sa sulab sa espada. Mga huyang sila apan nahimong kusgan, gamhanan sila sa pakig-away o gibuntog nila ang mga kasundaluhan sa mga langyaw. Tungod sa pagtuo, nahibalik ngadto sa mga babayi ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gisakit hangtod sa kamatayon, apan midumili sila sa pagdawat sa kagawasan aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. May gibugal-bugalan o gilatos, ang uban gigapos o gibanlod sa bilangguan.
gibato sila, gitunga pagabas o gipatay pinaagi sa espada. Naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit sa karnero o kanding. Kabus sila gilutos o gidaog-daog, dili angay ang kalibutan alang kanila. Naglatagaw sila sa mga kamingawan ug mga kabungturan sama sa mga layas. Nagpuyo sila sa mga langob ug mga lungib. Dalaygon kaayo ang nabuhat niining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios, kay ang Dios nagplano ug mas maayo pa alang kanato. Maoy tuyo niya nga mahingpit lamang sila uban kanato. Hebreo Kapitulo 12. Ang Dios nga atong amahan. Busa kay gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daghanon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga mooy gisandigan sa atong pagtuo og tig hingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagkamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. Og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kun unsa ang iyang giantos ug giunsa niya ang pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala aron dili kamo maluya og mabugnaw sa inyong pagpakigbisog batok sa sala. Wala pa gayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulo nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlongon kaniya, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak, kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kundili mga anak sa gawas. Ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato o gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kita kinabuhi? Kay gidisiplina kita sa atong mga tawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang, sumala sa ilang gihuna-huna nga angay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Walay kastigo nga dili sakit ug dili gayud kini makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong ug malinawon. Mga pahimangno ug mga pasidaan. Busa ipataas ang nahuyhoy ninyong mga kamot ug lig-una ang naluya ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang tul-id nga mga dalan aron dili mainutil ang piang ninyong tiil kundili mamaayo hinuon. Paningkamoten ninyo ang pagpakigdait sa tanang tawo ug sa pagkinabuhi nga balaan, kay gawas niini walay makakita sa Dios. Pagmatngon kamo nga walay usa kaninyo nga mobiya sa grasya sa Dios, ug matngoni nga walay usa kaninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo ug makahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Matngoni usab ninyo nga dili kamo mahimong immoral o mahimong dili espirituhanon sama kang Isaw nga nagbaligya sa iyang katungod sa pagkapanganay nga anak tungod lamang sa usa ka pagkaon.
Nasayod kamo nga sa nangayo na siya sa panalangin nga iyang mapanunod sa iyang amahan, gisalikway siya kay dili naman niya mabakwi ang iyang gibuhat bisan pag naghilak siya og nagpakiluoy pag-ayo. Kay wala kamo muduol sa usa ka bukid nga mahikap diin didtoy nagdilaab nga kalayo, kangit-ngit, kangiog og bagyo. Wala kamo muduol sa dapit nga may lanog sa trompeta og usa ka tingog nga sa pagkadungog sa mga Israelyeta sa maong tingog nangaliw po sila sa Dios nga mohunong na unta kini. Kay wala sila makaantos nga maminaw sa mando nga nag-ingon. Bisan ang mananap nga motunob sa bukid, kinahanglan batuon gayod, hangtod mamatay. Makalilisang kaayo ang talan-awon nga tungod niini miingon si Moises, nalisang ako og nagkurog. Apan ang giduol ninyo mao hinuon ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem uban sa linibo ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan nahisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Hesus nga maoy naghimo sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gibis-ibis nga dugo nga nagdalag mas maayong mensahe kaysa dugo ni Abel. Busa pagmatngon kamo ug ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Kadtong midumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayod makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kung isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayod sa langit. Ang iyang tingog nakapakurog kaniadto sa yuta, apan karon nagsaad siya. Pakurogon ko pag-usab, dili lamang ang yuta, kundili ang langit usab. Ang pulong pag-usab nagpasabot nga ang tanang binuhat uyogon ug kuhaon aron kadto lamang dili mauyog mauray magpabilin. Busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita og gingharian nga dili gayud matay-og. Magmapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya uban ang pagtahod ug kahadlok. Kay ang atong Dios sama sa kalayo nga mosunog gayud. Hebreo Kapitulo 13. Unsaon pagpahimuot sa Dios. Padayuna ang inyong paghigugmaay ingon nga mga igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni ana ug wala nila hibalui nga mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Hinumdumi ang anaa sa bilangguan sama nga daw na bilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nagantos sama nga nagantos usab kamo uban kanila. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon, kinahanglang dili magmahaluibon ang bana ug ang asawa kay hukman sa Dios kadtong makihilawason ug ang manapaw. Ayaw higugmaa ang salapi. Kinahanglang makontento kamo sa unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Busa may kaisog kita sa pag-ingon. Ang Ginoo mao'y akong magtatabang, dili ako mahadlok, kay unsa bay mahimo sa tawo kanako. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giunsa nila pagkinabuhi hangtod nga namatay sila og sunduga ang ilang pagtuo. Si Hesukristo mao gihapon kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulun-an makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayod nga malig-on ang atong kalag, pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon
mahitungod sa kalanon. Kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman ni ini. Aduna kitay halaran apan ang mga pari nga nag-alagad sa tulda sa mga Hudiyo walay katungod sa pagkaon sa halad nga anaa sa atong halaran. Ang lawas sa mga mananap sunugon sa gawas sa kampo, apan ang dugo sa mga mananap dadon sa pangulong pari nga Hudiyo ngadto sa labing balaang dapit aron ihalad ingon nga sakripisyo alang sa mga sala. Tungod ni ana, namatay usab si Jesus sa gawa sa ganghaan sa syudad aron sa paghinlo sa mga sala sa katawhan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Busa, mangadto kita kaniya sa gawas sa kampo og makig-ambit sa iyang kaulawan. Kay dinhi sa kalibutan, wala kitay syudad nga mulungtad. Nangita kita sa syudad nga umaabot. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagdayeg gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo og pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo o kana dili makatabang kaninyo. Padayon kamo sa pag-ampo alang kanamo. Nasayod kami nga limpyo ang among konsensya kay gibuhat manamo sa kanunay ang matarong. O gihangyo ko kamo nga mag-ampo pagayod nga pabalikon ako sa Dios nganha kaninyo sa dili madugay. Pag-ampo. Karon ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus ang gamhanang magbalantay sa mga karnero pinaagi sa dugo sa walay katapusang kasabutan maghatag unta kaninyo sa tanang kaayuhan aron matuman ninyo ang iyang kabubuton. Himon unta sa Dios dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo ang makapahimuot kaniya. Himayahon unta si Kristo hangtod sa kahangturan. Amen. Panamilit. Mga igsuon, hangyoon ko kamo sa pagpamati uban ang pailob ni ining mensahe sa pagdasig kay dili man kaayo taas kining akong sulat. Nagpahibalo ako kaninyo nga si Timoteo nga atong igsuon gibuhian na gikan sa bilangguan. Kung mahibalik siya dayon, pakuyugon ko siya inigduaw ko kaninyo. Ipangumusta ako sa tanan ninyong pangulo ug sa tanang katawhan sa Dios. Nangumusta kaninyo ang kaigsuonan sa Italya. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan.